Abi ninyo guys, na ako i-share ninyo sa mga bata pa mi ba kay napo aw 12 din mi kay igsuon da na po ray nabuhi kay ang duha namatay. Unsa ikalima ko sa gikan sa panganay. Katong among mga ginikanan guys, wa jud ko kakita nga magkakaon mi og lumlum dinong aghumay bitaw or mais ba nga bugas ka wa jud og magdungag sa bulan dili nang usa ka word kay derma kamuti copyright ko sa bulan unsa ini kagabi mga lugaw sa bulan gihapon dili nang usa ka word saksak nga sa bulan gihapon kamuti sa or bulan og saging. kamote or saging Ingon anag among mga ginikanan guys nagdaginot tungod sa kadaghanan mo pero amo kung ipagmamalaki ang among mga ginikanan kay bisan og imong adto ra among pagkaon among sudan ginamos buwad tinabal madyo na kanunay ang gipangkid ni in taon ni pero among mga ginikanan amo pang ipanghambog ma ang sabay hingan among ikapa si garbo among ginikanan kay bisan og ingon ana sila daghan silang napalit na juta kayutaan kay ang ila dieng pagdaginot sa among pagkaon nagtigom sila aron na makapaeskwela sila mga ilang mga anak o kanang makapalit po sila og juta kami gipaeskwela mi pero ako wa ko kahuman kay nagminjo man kog dali pero ang ilang pangandoy unta nila na paeskwelahon ko og engineer ambot unsa nga pagka-engineer pero didto ko nahagbong sa engineer sa panapton kay mananahi man ko karon kamot anan lagi kay engineer di ay mao to iyang istorya pero napakoy idugtong di la man ako manon karon kay taas man kaadyo unsa limitado man ang atong oras dire sa Facebook mao nga sa susunod nga kabanata ako man i-share ninyo ning among kalisod sa una lisod tuod pero nakapalit sila og mga juta mga ginikanan luoy in taon pud ang mga ginikanan mao nga naghandom nila sa ilang kabuutan sa among mga ginikanan nagunaw na sila sa ilang mga anak nga mabuhi o mapaeskwela nila galing kay dunay anak nga wa jud hilig mo eskwela kay giuna og ang pagminyo maora na og thank you for watching mga friends sa Facebook friends og hinaut unta nga matandog pud mo aning ahong gi-share ninyo. Thank you for watching.